lay angay nga kabalaan kay siya nga nagtuyo kanato makagagahong satanan pagkaanindot ang kinabuhing Kristo kanon bisan daghag alan tuson makapahiyong gihapon walay angay nga kabalaan kay siya nga nagtuyo kanato akagagahong satanan magpagilin kami kanimo muagi man ang problema may kasulbaran way ma daghag alan tuson makapahiyong gihapon walay angay nga kabalaan kay siya nga nagtuyo kanato makagagahom satanan.